Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Niining ikaduhang Domingo sa Adbiento, diha sa pagwali ni Juan, mahitungod sa paghinulsol. Kita giawhag nga andamon nato ang dalan alang sa Ginoo, og hawanan nato ang iyang agian, pinaagi sa pagbiya sa atong mga sala, aron mahimo kitang angayan, ug takos sa pag-abot sa Ginoo nga atong Dios. Siya mao ang gihisgutan ni Propeta Isaías, nga Mesiyas nga magdala sa katumanan sa kaluwasan. Nandawaton ta siya nga mahinangpon dinhi ning Santos nga misa. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online, anonymous donors, and parishioners of St. Therese. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan sa Man, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mahigsuon, mag-inursol kita sa tuang mga sala, arumandam kita pag sa ulog sa Santos nga Misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan, pasayloon sa tumaha sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita. O Diyos nga makagagahom og maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan, nga makabalda sa among mahinagpong pagsugat sa imong anak. Inunua linamdagan sa langitnon mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini amo nga gipangayo, pinaagi sa amo Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi o hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam, ug sa kahibalo, ug sa katakos, sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo, ug magbaton siyag pagtahod kaniya, ug malipay sa pagsugod kaniya. Dili siya maghukom, sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunoa, hukman niya sa katarong ang mga kabos, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya o katarong. Magtipon na pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaunalad dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buhok sa halas na malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan, mudangop ang kanasuran kaniya, ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon,
ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nagantos nga ginsakpan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halawom nga kalinaw, hangtod nga mawala nay bulan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumian sa kayutaan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kangturan. Luwason niyang kabus sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit diha nga wala gayoy mo tabang kaniya. Kaluyan niya ang ubos ug ang kabus. Luwason niya ang kinabuhi sa mga kabus. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kangturan. Daykon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabilin ang iyang ngalan ingon sa adlaw. Diya kaniya mapanalangina ng panangkaliwat sa yuta. Ang tanan mga nasud nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma.
Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat, aron pagtudlo kanato, sa ingon, makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailog, ug sa kadasig, nga gihatag kanato sa kasulatan. Og hinaot unta, nga ang Dios nga tinubdan sa pailog ug kadasig, maghiusa sa inyong mga huna-huna, pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtotoo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo manakan ninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Niadtong panahon na mitungha si Juan nga magbubunyag, nagwali dito sa kamingawan sa Judea. Siya mingon, hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gisgutan ni Propeta Isaias sa iyang pag-ingon. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Nagbakos siyag panit ug ang iyang kalanon dulon og dugos. Nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem og sa tibuok lalawigan sa Judea, o gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala og sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo, Sadusiyo, nga nanuol kaniya aron magpabunyag, mingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot ang kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naginulsol na kamo sa inyong mga sala,
pinagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining mga bato aron himuong makaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diya sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinagi sa tubig aron pagpakita nga naginulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muani sunod kanako, magbunyag kaninyo pinagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako, ug dili ako angayng bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya agnigo nga igpapalid aron laynon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigomo niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang ato ang Ebanghelyo nagiskot may tungod ni Juan magbubunyag. Kahibalo na kita na si Juan mao ang nag-andam sa dalan nga agian ni Kristo. Siya po ang pinakapiting nga tao nga ato apoy nga mapamalandungan sulod niining panahon sa Advento. Kay lagi kita nag-andam, nagtukaw sa pag-abot sa ato ang Ginoo, dili lamang sa pag-abot sa Pasko, kundi usab sa pag-abot niya sa ikaduha nga higayon aron paghukom sa tagsa-tagsa kanato. Unsa man ang mensahe nga gidala ni Juan aron kita mahimo nga andam kanunay sa pag-abot sa Dios. Dili ba siya man ang tingog sa kamingawan? Ang tingog nga nag-ingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. A call for repentance. Ngano man nga ang paghinulsol importante man kaayo sa pagpangandam sa pag-abot sa atoa nga Ginoo. Paglimpyo sa kasing-kasing. Paglimpyo sa hunahuna. Aron diha sa kalimpyuhan sa ato ang kasing-kasing o hunahuna, ang grasya sa Dios o ang Dios mismo makasulod sa atoa nga kinabuhi. Aron usab niining panahon sa paghuwat, taliwala sa kalimpyo sa ato ang kasing-kasing o gunahuna, sa yunra na ato ang ipahaom, i-align ang ato ang kinabuhi diha sa kinabuhi sa Dios. Sa yunra ang pagpuyo sa mga butang na mauusab ang makapalipay unya sa pag-abot sa Dios. Ug unya ang ato ang kinabuhi mahimong kinabuhi na nagsubay kanunay diha sa kabubuton sa Dios.
mauna nga si Juan maoy nindot nga paminawin niini atuang pagtukaw, pag-andam sa pag-abot unya sa Dios. Si Juan maoy angayan nga motudlo unsay angayan natong buhaton sa pag-abot unya sa Dios. Dapiton ko kamo sa pagpaminaw sa tingog sa kamingawen nga mao ang tingog ni Juan nga moingon hinulsuli o biyai ang inyong mga sala. Aron sa pag-abot sa Dios, kitang tanan andam kanunay nga mudawat kaniya. Manghinaot kita. Nagatuo kami sa ka Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Di anak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Di kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya ron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Umalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan o sa anak, dungan samahan o sa anak, gisimba siya o gimaya o misulti, pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagahila kami sa kabunyag, alang sa kapasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi, sumabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig, ang Diyos kanunay magpatalingog kanato. Mga muyo kita ngadto sa atong amahan sa langit, ug ang atong tubag, amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga latas ni ining panahon sa Adbyento, ang simbahan mutubo diha sa grasya, samtang sa kahinangop, nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, maghiusa sa paghago, aron makabot ang tunhayng kalinaw ug hustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga mangandam kita alang sa bagong langit ug bagong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa ipakatawo. Magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag ni ining panahon sa Adbyento,
ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon, balik ngadto sa Dios. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay, makakitag katumanan sa ilang gilauman, ug magsadya sa walay katapusan didto sa langit. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Maayo o maluluyong amahan, panalangini kami sa imong pagpadangat nganhi kanimo sa among mga panginahanglan. Bag-uha o liguna ang among pagtuo diha kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahigsuin pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagawong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapustanan sa sulong iyang santos nga simbahan. Makapuypuy unta kanimo Ginoo ang mapaubsanon namong pagampo og sakripisyo. Tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyon nga panabang. Kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit
pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanan nga mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto ni siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag. Gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang amo mga kasing-kasing o kay nangob o pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay unong nga pag-awit. Santos girikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama nga paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo o alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag ini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo, Amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga maingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang amoang Santo Papa, ni Alberto ang amoang obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinunumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsunong sa kayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makambit sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, amo ikaw nga himayaon, pinahagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniyaw man kaniyaw diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagawang ngaman, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon atong gamito ng mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan nga daotan. Natagi kami sa kalinaw ning panahona. Ang tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamot, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita na padaling sura. Palaglain ko na peace to all of you. Pero sa Diyos nga nangawag sa sala sa kalimutan, kaluy, ikaluy, ikaluy kami. Pero sa Diyos nga nangawag sa sala sa kalimutan, kaluy, ikaluy kami. Cordero sa Diyos na nangawag sa kalimutan, natagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulaan ka itong gidapit sa iyang bangkite. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas o dugo. Pinagi ning sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang nga langit nun kay sa mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon atong imuon ang pag-ampo alang sa atong mga kaigsuonan na mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo na among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo, nagipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Ini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, na buhi o hari, ubahan kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Joseph Entig, Team Moderator, dire sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, Lahug, Cebu City. Daghan kaayong salamat, Padre and Team of Pastors. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, Servants of Jesus Choir, Parish Youth, o sa prayer group, parishioners diri gihapon sa St. Therese of the Child Jesus Shrine, Lahug, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, anaagi hapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan. Amahan og Anak og Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw o ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Umayong tihaya, purihin siya, at ating ibon niya, awitan siya, at liligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus. Siyang sa mundo'y tumubos, langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, hallelujah. At isigaw sa lahat, kaningan niya
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threats of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.